Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausabang niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa lain na sad nga istorya nga ato ang tagaan o kinabuhi sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Kung may gahom pauntang sa kataw, mahibaw-an gyud nimo kung kining butanga, kining tawhana, kining mga panghitabua para imuha ba gyud ka ni. Mao ni siya uluhan sa tuang istorya karon nga pinada ni Timothy. Ang naguluhan nga ikaw nakaha, wa ta masayod. Kung di nato sad humanon ang tibok istorya nga pinada sa tuang YouTube subscribers. And by the way, sa wa pa ka subscribe diha, please padayon gyapon mo sa pag-support sa tuang YouTube channel by subscribing and clicking the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya sa atuang YouTube channel. And of course, kung kamodo na mo inyong mga istorya sa kinabuhi, all you have to do is just email me. Nakapasta na diyan ato ang mga link kung asa na ninyo isend ang inyong istorya sa kinabuhi. So dito maglangay karong adlaw atoan ng tagaan ug pagtagad ang istorya ni Timothy nga naguluhan nga ikaw nakaha. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo labi na sa imong mga suking taga subaybay sa mga istorya dinhi sa imong YouTube channel. Tawagal ako sa pangan nga Timothy o pasaylo ako nga itago lang pud nako ang eksaktong lugar nga nahitabuan kay medyo kontrobersyal ang akong istorya. Ika 50th nga pagsaulog sa akong adlaw nga natawhan. Dako kayong regalo nga akong nadawat tungod kay mao putong adlaw ang paglaya nako sa prisuhan. Napriso ko sa kasong pagpatay, 25 anyos na ang nakalabay o 25 years ago. Ug maupod ka na ang akong isaysay sa akong istorya karon. Nganong nabuhat nako ang pagpatay. Unang tunob nako sa yuta gawas sa bilibid, nakahangad ko sa langit ug nakaingon ko nga pagkanindot diay sa gawas. Dungan pud sa pagtuo sa akong mga luha. Pagtanaw nako sa unahan, diha na si Micah. Nagpaabot nako. Nidagan siya pagkakita niya nako ug nigakusdayon ug gihagkan ko niya sa akong aping. Si Micah, ang akong uyab-uyab diyang nakusud sa prisuhan. Buutan kayo siya diri kanako. Pinangga ko niya ug okay raman pud ang among relasyon sa nanglabay nga mga adlaw. Niadtong didto pa ko sa suod. Pero karon nga nakagawas nako, naka-realize ko ug angay ba siya diri kanako. Di ba kaha siya maghatag og laing problema sama sa nahitabo nako sa unang 25 katuig na ang nakalabay. Kung diin, gipasulabi nako ang gugma. Walay sama kapait sa sud sa prisuhan, Papa Joe. Dili na tawo ko ganahan mo balik didto. Karon nga nakagawas nako. Mura lagi kag di malipayon nga gisugat ti ka Timothy. Pangutana pa ni Micah nako. Pero igo lang ko nga nagpasiklap niya kay naasa kong nahuna nga maglikay na kong complicated nga relationship. Kaya di na ko gusto nga masubli pa ang mapait na akong kaagi. Hinungdan nga napriso ko, Papa Joe. 25 years ago, bago ragyud ko nakagraduate og kurso nga civil engineering. Waday ko ka-take og board exam kay para nako di pa ko ready. Waday ko ni take og board exam ato, Papa Joe. Nag-self-study ko. At the same time, nangita og trabaho para maka-income pug ko og makabawi sa nagasto sa ako ang mga ginikanan. Dili mi dato, dili man pod mi pobre. Average lang ang among kahimtang pero tungod kay tulumi nga nagdungan og college, naglisod gyud ang ako mga ginikanan. Nagkautang-utang, bisan og asa na lang para makatiwas lang mi nga manag-igsuon. Ako ang kamagwangan, maong ako'y unang ni-graduate ug ako pod ang gitahasan nga makatabang sa akong mga manghod pag-eskwela. Cum laude day ko pag-graduate nako, Papa Joe. Mao nga bisan og wa pa ko'y license na dawat gyapon ko sa usa ka engineering company. Bisan og naara ko sa office pero dako-dako pod ang akong sweldo. Sakto gyud nga makatabang og bayad sa mga utang ug makatabang pug ko sa duha nako ka mga igsuon nga mga college.
Ang akong malinawon nga pagpanabaho nagsugod og kagubot yang niabot gikan sa laing nasod ang asawa sa among boss. Nibisita siya sa office og dako na akong kakurat tungod kay kailar ako niya. Kagamay ra gyud sa kalibutan. Kinsay magtuo nga si Arlene nga akong uyab pag first year college nako mao di ay ang nasawa sa akong boss nga tag-iya sa among company. Pareho ming duha nga na-shock pagkakita namo sa sug-usa pero dali ra pud mi nga nakabawi. Wa mi nagpasabot nga kaila mi sa una. Labaw na nga di mi magpasabot nga nagkarelasyon mi before. Pagkaugma ni kuyog usab si Arlene kang boss ug pag-abot sa office niagi siya tungod sa akong cubicle. Nga puwerte gyud seksiha. Ni samot siya kagwapa unya nangaliyom gyud ang kahumot sa iyahang perfume. Wala kapugni nga nakatan-aw ko kang Arlene. Walay lalaki nga di makadayeg siyang physical look. Nga bisan og morena siya pero hamis ang kutis. Gamayon og heart shape ang iyang face. Nga dinuyugan siyang ilong nga taliw-tiw. So na pagyud niyatong uyab pa mi. Sexy ho na gyud ni siya ug may modala og panamit. Datuon og itsura. Dili maan nga pobre lang siya. Nga iyang mama usa ka labandera ug ang iyang papa usa ka factory worker. Uyab na mi si Arlene, dihang gichismis sa mong university nga naay mohaton niya nga mag-auto. Makit-an daw siya nga musakay og usa ka luxury car. Pero di makita kinsa ang nasa sud kay tinted man ug di makita gyud sud ang sakyanan o sa sud sa sakyanan. Wa ko nituo nga chismis kay salig ko sa akong uyab. Pero nagduda nako kay baw ko sa ilang kahimtang. Kanang muadto silang balay, musulti ang mama nako nga wa na gyud may kapalit og bugas, Timothy. Lisod kayo. Kay layo para bang sweldo sa papa ni Arlene. Mao ba nang? Di pa ko'y sobra sa kong allowance nako o. Diha na lang niyo. Nako pa dungan sa paghatag sa 300 pesos ngadto sa iyahang mama. Nagalanganin pa nga modawat ang mama ni Arlene pero after pila ka seconds, iyang gidawat ang kwarta kay makapalit na kuno siya og napo ka kilong bugas niadto. Pobre ka sila si Arlene pero di makita siyang itsura kay maayo lagi siya maninina. Lain-lain pod og bag halos kada semana. Bago na pod lagi ka og bag, matud ko pa niya. Kada kita nako nag-ilis na siya og gisambilay nga bag. Sweldo man nipalit lang ko kay dugan na nako ni kayo nga crush nga bag tubag pa niya. Naahinuon siya trabaho, Papa Joe. Niadto kay part-time job siya sa Osaka fast food. Pero sa kung na, pila ra may sweldo niya. Inuras pa ang duty niya. Basin og makuha niyang sweldo sa usa ka kinsina kay igor gyud ipalit siyang bag. Nisamot kadaghan ang kung nadungog nga bati nga istorya sa kung uyab kay lagi high-end kuno ang iyang porma. Murag kinsang datua. Ngano daw nga maka-afford og mga bag-ong sinina, sapatos ug bag. Diin kuno gibayad siyang tuition nga nag-part-time job raman kuno sa usa ka fast food chain nga maoray iyang gisaligan. Pero wa gyapon nako pangutana si Arlene about sa mga libak sa mga marites ngadto niya. Naluoy po ko sa kahimtang sa iyahang pamilya. Naluoy ko niya. Dako kong pagsalig ngadto niya. Mao nga basta na ako'y sobra sa kong allowance akong hatagan ng iyang mama. Bisan og dili dako pero may na lang makapalit og 2 ka kilong bugas. Tungod sa gipakita na kung kaayo kang Arlene og siyang pamilya napugos siya nga mokumpisal nako sa iyang binuhatan. Usa ka adlaw niadto nagbako si Arlene nga nisulti nako nga, Timothy, magbuwag na lang ta. Matud pa niya nako nga naghilak, Papa Joe. Ha, ngano man Arlene? Doon ako'y nabuhat nga sa nimo. Pangutana ko pa. Ngadto niya pero nisamot na siya og hilak. Dili ikaw ang nakasala, Timothy, uy. Ako ang dunay problema. Kuan, kanang, di ba nakadangog na ka sa mga sulti-sulti sa mga tao? Nako, tinuod na tanan, Timothy. Doon ako'y sugar daddy. Nahugno ko sa kong nadungog, Papa Joe. Kay bisan ako mismo na ipagduda niya, labi na niya itong panahon nga pag dinapaay na mo, Papa Joe, nakitaan magod na ako nga doon na siya kiss mark siyang dughan.
Pagpangutanan ako niya kung unsa to ang yan tubag kay uwat daw to sa iyahang bugas. Gibugas daw ang yan dughan. Pero di ko bugo nga wa kaila og chikinini o kiss mark. Pero basin po og sayop ko. Basin po di ay og uwat ra gyud to. Og nituo ra pud ko niya. Dili na to kausa nga nakita nako nga chikinini siyang dughan. Kadaghan na ba gyud Papa Joe. Usahay moingon siya nako nga ako kuno'y naghimo ato. Pero ambot lang. Kay ako'y klase nga lalaki nga dili magsako hilig mo pabilin og kiss mark o chikinini Papa Joe. Pero nituo lang gyapon ko. Kay lagi, love nako siya. Hangtod nga si Arlene na ang wa makaagwanta. Sa iyang pagpamakak, diri ka nako og nakonsensya siya og niangkon sa tinuod. Nakahila ko sa kasakit sa kundughan labi na nga niingon siya nako nga para di na ka masakitan nga makakita pa ka nako diri sa school mo transfer nako og laing eskwelahan Timothy or basin mo adto lang ko laing nasod. Mao'y promise niya nako nga dadon ko niya sa Amerika. Og tuod man Papa Joe, pagkaugma wala na si Arlene ni eskwela. Last na kong nabalitaan niya kay nilarga daw tua sa Amerika. Of course nasakitan ko pag-ayo pero di pud sakto nga pasagdan ako nga akong pag-eskwela. Kay maurabay akong damgo nga makahuman. It took me more than 2 years usap ako nakalimot kang Arlene. After kang Arlene, nakauyab kog lain. Dunay seryoso, dunay fling-fling, dunay pang one night stand lang. Wa na kay ko nagseryoso og babae kay maura manggihapon. Masakitan ra ko. Akong plano nga inig ma-licensed civil engineer nako, usap ako mangita og pakaslan nga babae. Hangtod nga nilabay ang 2 ka tuig ug nakagraduate nako og nakatrabaho sa kompanya pagyud sa sugar daddy ni Arlene. Usa ka gabi niya do nakadawat kog text gikan sa usa ka unknown nga sender og pagbasa nako gikan di ay kang Arlene. Timothy, magkita ta. Matod pa sa iyang text diri nako. Nagduha-duha ko kay siyempre nagtrabaho ko siyang bana ug lab nako ang akong work Papa Joe. Pero kini si Arlene kulit kaayo. Di ko siya muhunong og text kundi ko makikistorya niya sa personal. Napugos ko pagkikita niya in private Papa Joe. Siyempre magtago-tago gyud mi kay mahadlo ko nga dunay makakita namo. So sa ka private beach resort sa kasikbit nga syudad dito mi nag-abot. Si Arlene, imposible kayo. Ug doon nagyapoy makakita namo didto. Matod pa niya. Kay layo na gud mi. Nagrent og cottage si Arlene. Open ang cottage pero private gyapon ug wa po'y tao. Mingaw kaayo niya tong adlaw Papa Joe. Unsa may atong istorya Arlene? Pangutana ko pa niya. Wala lang. Nakonsensya lang ko sa akong gibuhat nimo sa una. Gusto ko nga mobawi. Tubag pa niya. Natingala ko kung si pasabot niya nga mubawi ko na siya. Okay na to naka-move on ako. Tubag ko pa. Maayo pa ka, ako wala. I realize nga sayo pa ako nahimong desisyon nga pagkuyog kang Alfredo. Matod pa niya. Nganong sayop man, di ba gidala ka niya sa Amerika? Which is mao'y imong damgo nga makatunob og Amerika? Usa pa may imong pangitaon nga kanindot na sa imong kinabuhi. Guwapa kay ka. Nindot kay kag mga sinina. Dagan pag-alahas. Louis Vuitton pa imong bag. Di pa di ka happy ana. Pangutana ko pa nga to niya. Nito ang iyang mga luha Papa Joe ningon nga at first happy kay ko. Giligo ko niya kwarta. Makapalit ko tanan akong gusto. Pero nadugay dihang natagbaw na ko sa material nga butang. Nagpangita na pugkog lain. Nagpangita ko og love. Nitubag po ko niya nga waday ni mo siya makatuni og paghigugma. Di ba ingon sila nga dali ra man kuno maka-learn og love ang babae basta butan lang ang lalaki regardless kung tiguang pa na o batignaong. Igo lang nga naghupaw si Arlene Papa Joe. Og didto iyang gisulti nako nga di pa day sila kasal sa akong boss. Kay kabitra siya. Although nagbuwag na sila siyang asawa. Pero nagyapon sila'y connection. Kay lahamang di ayong duha, siyang wife, siyang boss,
ang construction business. Plus, napag yung mga anak si boss nga dagko na. Unya against kaayo sa ilang relasyon nilang Arlene. At least kay baon ako sa ilang status. Naluoy ko kang Arlene pero wala ko'y mabuhat kay ni desisyon siya nga mauto long time ago. I love my work, maong di yun na ako hugawan ang akong pagkatao nga nagtrabaho sa kumpanya sa akong boss. Nagiyayamig panguli balik sa mong city, Papa Joe. Pagkaugma ni under time ko kay di ko gusto nga magkasugat mi si Arlene sa office. Kay kasagaran buntag siya mukuyog kang boss. Alauna na ko ni sud sa office mao nga paglingkod nako sa kong cubicle diyang nakabati ko og saba nga murag naglalis gikan di ay sa opisina ni Sir Alfredo. Kato nga sa wall siyang office kay Bildo mao nga makita na sila sa sulod. Na dito si Arlene nga murag nag-away silang duha ni Boss Alfredo. Nakita gyud nako nga gisagpa ni boss si Arlene. Kusog gyud kaayo kay murag nawingig si Arlene. Gikulbaan dayon ko ngano kang gaaway sila. Ako ra bay kuyog ni Arlene kagahapon. Nakaibahaw ka si boss mo nga nag-away silang duha. Kulba na kayo og kaulion na gyud ko ato nga tayma. Sa akong paminaw ako ang hinungdan sa ilang away. Pagkatotod, nigawas si Arlene sa office ni Boss Alfredo unya ni diretso og lakaw og ni pauli. Niyagi siya sa akong tungod pero wa na gani siya ni tan-aw nako. Ako pod giobserbahan ang lihok ni Boss Alfredo kay makita man sa siyang office pero wa may sign nga ako ang gikasukan. Kiteksan ako si Arlene, Papa Joe. Lin, nganom to ganina? Dili ako hinungdan sa away ninyo? Og nitubag pod si Arlene nga dili. Ingon anak gyud na siya. Kung sa puton ako'y pahimong tandayon, ako'y sagpaon. Naanad na ko. Gikubala na niya akong aping sa mga tamparos diri nako. Wa ko makasabot sa akong gibating kaluoy kang Arlene. Mao di ay nga ningon siya nako nga wa siya kalipay sa ilang relasyon. Duha ka semana ang nilabay, giteksta na pud ko ni Arlene nga makikita na pud siya nako. Same place lang gihapon, Papa Joe. Sa moto, nagkikita pud ko niya. Pero that time, dili na so sa ka-open nga cottage. Wa mi dito nag-abot na, kundi so sa ka-private room. Unsa pa may laing tuyo namo? Wa nay lain. Kay bawo na siguro mo. Nahitabo gyud ang napaay sa leyon ug karniro. Di kay makausara to namo gibuhat. Kadaghan na kay nasundan pa man sa mong panagtagbo privately. Hangtod nga mao nalay ako nabantayan nga nabalik na ang akong pagbati ngadto niya. Na-fall in love ko kang Arlene as in mas nidako ang akong gugma o desire ngadto niya. I love her so much. I care for her to the point nga di na ko gusto nga doon na pay lain nga muhikap niya. Gusto ko, ako lang. Usa ka adlaw niya na ako siyang giingnan nga may paog magtabanta. Nitutok siya nako ug nitubag nga mahimo ka na nimo nga kay bawra bagyud ka og unsa nimo kamahal ang imong trabaho? Tinuod nga mahal na ako akong trabaho, pero mas gamhanan ang kasing-kasing, Papa Joe. Mo nagingon sa Tagalog pa nga, hahamakin ang lahat, maakin ka lamang. Seryoso ko, Arlene, magpalayo ta din eh. I'm sure makita pa og laing trabaho. Adto ta sa lugar nga makasugod ta og new life. Ikaw, og ako lamang. Matod ko pa nga to niya. Bisag gamay wa ko magtuo nga mukuyog si Arlene nako. Yes, Papa Joe, nisugot siya nga magtaban ming duha. Pero sa adlaw sa mong pagkagyo, nasakpan siya ni Boss Alfredo dihang mulakaw na unta siya da ang yan tanang mga gamit. Tanang mga gamit nga mahalon nga puro sinatag ni Boss Alfredo. Wa na mahimo si Arlene gawas sa pag-angkon nga mobiya na siya. Napugo siya sulti sa tinuod nga ako ang iyang kuyog ug plano na mo nga magtaban. Moadto mi sa lain lugar para di na mi maabtan ni Boss Alfredo. Pero nitubag po kuno si Boss Alfredo nga ningon siya nga, di na kinahanglan nga mo palayo mo. Di ko mugukod ni mo, Arlene. Sige, lakaw. Pero ibili na tanan ni mong mga butang. Ayaw gyud pagda, bisan og usa. Gawas lang sa imong sapot nga imong isulob karon. Matiwasay rang gipalakaw ni Boss Alfredo si Arlene pero bisan og piso why na da si Arlene. Taputra sa lawas, Papa Joe. Nibiya mi dito sa city og nibalhin mi og laing syudad.
Dito mi nag-start og bagong kinabuhi. Na ako'y savings mao nga akong gitunga. Ang katunga gibili nako nilang mama ug papa ug ang katunga mao yung magigamit ni Arlene sa gastuhan sama sa rental sa gamay nga apartment. Konsumo ug uban pa. Nakatrabaho na po kog lain nga connected na gihapon sa kong nahuman nga kurso Papa Joe. Our relationship went well. Though nag-adjust pa mi kay lagi akong sweldo pang ultimo raman. Unya si Arlene naanad naman og dinato nga lifestyle. Niabot na gani sa point nga magkautang-utang nako kay si Arlene mismo ang mangutang og mga bag nga mga branded pagyud. Bisan og pre-love ra pero original gyud, so mahal gyud Papa Joe. Ako mao'y tigbayad sa monthly kay data-data man kada buwan. Nakaginawa kog lawom diyang naimpas nako ang laing nga Louis Vuitton nga pre-love nga iyang inutang. Pero paghuman lahi na pud nga brand ang iyang gidala. Gipautang na pud daw siya. Sa mong silingan unya ako ang tigbayad. Kay si Arlene, way trabaho. Lin, pwede og next time na lang nato na kuhaon. Gipit pa manggug kayo ko karon. Wa pa gani ko kaimpas akong cash advance sa akong gitrabahoan. Matod ko pa niya. Pero murag nasuko siya nako Papa Joe. Unya, nung saon ko man nga nakuha naman ni nako, mao naman ko muulian ni uy. Nagamit na bayan nako ni og kausa unya, lain pug kayo nga ako pa ning iuli. Tubag pa niya. Mao nga napugos lang pug og bayad sa monthly. Magdata ko sa bag ni Arlene nga kung buto na naon. Di gyud necessity kay naa pa man siya laing bag nga maggamit. Magkalalis mi Papa Joe pero after a while siya raman pud ang mulambing nako. Pasensya na ka ha, Timothy ha. Kabaw na biya ka. Weakness gyud nako ang bags. Ay kabala ka kay last na lang na. I know nga naglisod ka. Mao nga para makatabang ko mangita kog trabaho. Matud pa ni Arlene Papa Joe. Nang-apply siya trabaho pero wa siya madawat kay magpili man pud siya og work nga hayahay og dakog sweldo. Siyang educational attainment nga first year college ra kutob. Maglisod gid siya og pangita og hayahay og dako nga sweldo nga trabaho. Bisan og do na may differences ni Arlene, bisan og di siya perfect, materialistic siya. Pero love kay nako siya. Siya na ang gusto nako makauban sa tibok ng kinabuhi Papa Joe. Pangarap nako nga magkaanak mi. Pero sa di pa mi magka-baby kinahanglan pakaslan usa siya nako. Nagahinjud ko og kwarta Papa Joe para ipalit og engagement ring. Plano nako nga mag-propose sa maabot niya nga birthday. Og niabot gyud ang birthday ni Arlene. Buntag sa iyo pa lang nagprepare nako sa iyang coffee unya laing cup mao nga ang iyahang paborito nga creamer. Pero dili to ordinaryo nga creamer lang Papa Joe ha. Kay didto nako gilubong ang engagement ring. Og tuod man pagbubo ni Arlene sa creamer nga to siyang coffee nakabantay din siya nga dunay ni hagtok siyang tasa. Iyang gisandok og tinidor ang ilawom nga mura siyang namingwit unya ang nakuha kay Singsing Papa Joe. Dugay siyang nitutok sa singsing nga nakuha sa tinidor. Murag naglibog siya usib sabot ato. Unya nitanaw siya nako. Gusto na ko nga i-legalize atong relasyon, Lynn. I wanna marry you. Dawaton ba ni mo ang akong proposal? Nakita na ko ang pagkaguba sa naong ni Arlene. Nilingyo siya og di makatutok nako. Nakasabot ra ko, Lynn. Nakalitan ka no? Kay nag-expect ka nga mag-propose ka nimo karon atol sa imong birthday. Gusto lang nako nga ma-surprise unta di ka. Is it okay? Kung di okay, you can take your time. Magtigom pa man pug ko para sa atong kasal. Sakto pud nga dawaton nimo nga akong proposal, makatigom pug ko. Matod ko pa. Pero naglingo-lingo siya Papa Joe. Unya nitubag nga wa na siguro tay paabuton Timothy tungod kay mobiya na ko nimo. Mubalik ko kang Alfredo. Unsa? Unsa mo balik? Ayaw ko pag-joke-joke og sama na. Matod ko pa. Wala mo ko mag-joke-joke. Pila na kaadlaw nga ni-attempt ko nimo nga sultian ti ka pero maluoy lang ko nimo. Kay kibaw ko masakitan ka. Matod pa niya Papa Joe. Of course, masakitan jud ko kay sabay dili.
Imagine, ikaduhang higayon na nga iya kong biyaan para lang kang Alfredo. Matod pa niya na ako nga last month nagkita ko na silang Alfredo o niya gi-offeran siya nga mubalik niya. Willing pa kuno siya nga mudawat niya. Unya, mubalik po ka tungod lang sa kwarta. Wa pa di ka nitagam nga sa iyang gibuhat diya nimo. Ingon ka di ka happy kang Alfredo. Matod ko pa ug nitubag po siya na sa panahon karon Timothy, dili na magmatter kung happy ang tao or dili. Yes, tinuod nga bati og pagtatar si Alfredo nako. Managpa, dapatan ko niya pero buhong mampug ko sa kwarta. Lami akong kinaon, aircon akong kwarto. Makapalit ko sa tanang gusto nako ug makalarga ko og bisan asa nga nindot nga lugar, bisag unsang orasa. Nasyak ko Papa Joe sa iyang gipanulti ug di ko makadawat nga ingon ana di siya o nga na iyang pagtan-aw diri nako. Kung kanusa nga nasugamak nako nga siya hinungdan nga naundang ko sa kong trabaho. Akong gibiyaan lakip ang akong pamilya. Tanan, para gyud niya. Pero sayunon lang ko niya og biya. Di ko makadawat anak Papa Joe. Ako siyang giduol og gihagkan nako siya sa iyang lips og gigakus og hugot kaayo. Ayo lang biya nako please. Promise sa tagan ti ka og kaharuhay. Nga kinabuhi. Buhaton ako tanan, moabroad ko para nimo. Ayo lang ko biya Matod ko pa. Pero wa na naminaw si Arlene nako. Hinuon, nagkuha siya og dakong bag og gipangsulod ang iyang mga gamit kay mupauli na kuno siya. Ngadto kang Alfredo. Nagapungkol nga nagtan-aw niya nga naghilak og nagpakiluoy. Please Arlene, hunungan na ang imong pagpanghipos sa imong mga sinina og gamit. Di ka mo lakaw. Di ka mo biya nako. Matod ko pa. Sorry Timothy ha. Pero wanay makapugong nako. Mubiya na gyud ko. No. Di ko musugot nga mubiya ka. Sulti ko kung si makapausab nimo sa imong una para magstay ka. Matod ko pa. Wa na gyud makapausab sa kong nahuna Timothy. Usa rin mabuhat nimo para magstay ko. Pati ako ang ginahan ka. Og dito Papa Joe sa gisultin nako nga patio nako siya. Ningit-ngit ang akong pananaw. Unya paspas kayo. Nga nilakaw ko dito sa drawer o niya gikuha na ko ang pusil. Nawa na ko sa kong nahuna tungod sa kong kalagot. Diha, akong gition ang pusil nga to kang Arlene. Di na ko madetalye sa sunod nga nitabo basta maunalay akong nadunggan ang duha ka sunod-sunod nga buto. O niya, nahagba si Arlene. Ibabaw sa mga sinina niya nga pinilo. Unang istorya sa kong pagkapriso Papa Joe. Tungod sa babay, naguba ang akong kaugmaon. Tungod sa babay, nag-antos ko 25 katuig nga sentensya sa bilangguan. 5 years ko na priso sa among lugar o niya after 5 years gitransfer ko sa Manila sa Bilibid. Halos tanan na siguro nga kapait ug kalisod akong nahiaguman didto. Kay lahi naman ang mga piniriso nagsagol na tanan makasasa sa tibok Pilipinas. Ika-25 o 22 katuig na ko sa presuhan, gipebaw ko sa mga warden nga basta magpadayon ko pag binuotan, pwede na ko makalaya after 3 years. Butan man gyud noon ko. Dito sa sud mao nga ako'y nahimong sinaligan nga maglimpyo sa mga visiting area. Dito pud nako naila-ila si Maika. First time ko na nakakita kang Maika diyang nidalaw siya sa kalalaki nga piniriso pod. Ang lalaki kay tisoy kayo, mura og foreigner. Samtang sige kog pang map sa saog, sige pod og tan-aw si Maika nako. Niyatong igayon na wa pa ko kaila siyang pangan. Nahumana ang visiting time ni Maika o nibalik na siyang silda ang lalaki nga iyang gibisita. Padung na po mugawa si Maika pero nitagad siya nako. Kay Tagalog man siya Papa Joe. Mao nga tinagalog pod. Pero ako lang Bisayon dinhi ang akong suwat. Matod pa niya na piniriso po ka diri or janitor. Pangutana pa niya pero in Tagalog. Piniriso ko pero hapit na ko makalaya. Tubag ko pa. Nismile si Maika nako unya ni lakra pod ang iyang lawom nga kandiis. Dili ka siya gwapa pero appealing o nakada o attractive niya kay ang iyahang lawom nga dimple saping.
Imo tong igsuon nimong gidalaw? Pangutana ko pa niya. Dilito na ako igsuon oy. Kalahi ra mong naong. Gwapo ra kay to niya. Ako bati biya kog naong. Tubag pa niya. Di man ko kabatig naong. Cute man gani kay ka og dimples oh. Matod ko pa niya unya ni smile dayon si Maika nako. Og gipugos gyud niya og pagawas ang iyang lawom nga kandiis. Kinsa dito imong uyab? Pangutana ko pa ngadto niya. Bana to nako eh. Ang giatdan og mga gamit sama sa mga t-shirt, shorts ug brief. Matod pa niya. Kaswerte di ay si mong bana no kay love kay nimo siya. Matod ko pa. Pero wa na mi kapadayon og istorya ni Maika kay niagi ang warden sa motubangan. Adto na ko pero mobalik ko. Matod pa ni Maika og sawa pa siya mo lakaw. Ang akong pagtuo nga mobalik siya para modalaw na pud siyang bana. Pero di ay Papa Joe. Kay sunod si Mana ni balik si Maika pero dili para siyang bana kay unsang gitabuha nga ako naman hinuon ang iyang gidalaw. Anong ako may mong gidalaw ang bana day nimo? Pangutana ko pa ngadto niya. Diyang nag-atubang mi sa visiting area. Wala naman mi adto niya. Buwag na mi. Niya tong ako siyang buwag na mi itong ako siyang gipapriso. Tubag pa ni Maika. Si Maika diya nagpapriso siyang bana kay gikulata siya og taman. Adik sa droga ang iyang bana. Ug kung mahay na gani, kulatawon siya. Hasta ang ilang mga anak. Mao na hinungdan nga napriso iyang bana Papa Joe. Pero bisan og buwag na sila mo text gyapon kuno niya iyang bana kay magpadaog gamit. Usahay mga kwarta, usahay magpadala og pagkaon. Iyar po natagan kay maluoy siya. Pero matod pa niya ni Maika, wa nagyo sila nahabilin nga love o siya ay love sa iyang bana. So kanya to Papa Joe kay magatuan na si Maika sa prisuhan pero ako na ang iyang dalawon. Ako na idadaan niyang mga pagkaon ug uban pa. Bisag unsa na lay iyang ihatag nako. Naka-feel hinong ko nga naibog siya nako. Nganong imo maning gibuhat nako Maika? Pangutana ko pa ngadto niya. Pasabot nako. Mao ang iyang pagsigig bisita nako sa prisuhan. Ambot bitaw Timothy, dali ra man kay kumatrak og mga bad boy. Kana kung bana karon di man na mo'y first na kumbana nako. Bali ikaduha naman nako na siya. Ang una na kumbana mao ang amahan sa kong tulo ka mga anak. Pero wala na, patay na kay nang laban man pod, diyang gibay-bust kay involved man pod og drugas. Unya ang sunod na kong nabana, kanang nasa sud, bad boy gyapon. Unya ikaw, nitutok si Maika nako, pasabot nga ako na pod ang sunod niya nga buhatong bad boy nga bana. Gusto na ko nga mutingog ug ma-explain sa kong side nga dili ko bad boy sama sa tanan niyang mga bana. Pero nakapatay lang ko. Nabadi ay nakapatay nga dili bad Papa Joe. So nahilom na lang pug ko. Wala naman dito ko'y intensyon nga makagusto na po og laing babae. Kay napagani ko sa prisuhan. Pero nadugay nga sige balik-balik ni Maika sa prisuhan nga magdala og regalo para nako, nadutlan ko. Niabot ang akong ika-50 nga birthday ug maupod ang adlaw sa akong paglaya. Walay makatupong sa akong kalipay. Nakapanumpa ko sa akong kaugalingon nga di na ko mo balik nitong lugar. Nakabalik na ako Cebu. Nakauli ko sa mua sa akong mga ginikanan unya ni kuyog pod si Maika nako sa Cebu. Nalipay ako mga igsuon ug amahan sa akong paglaya pero si Mama wa na siya. Wa na ko makakita niya kay 1 year ago. Namatay ang akong mama nga wa gani mi magkakita. Kay maglisod man siya og larga og Manila para modalaw nako. Ang akong pamilya nalipay sa akong paglaya pero inigtan-aw nila kang Maika. Mugtok ang ilahang mga naong. Anong nagdala naman po dahi kag babae diri Timothy? Mao pa kanay paggawas nimo sa prisuhan? Basi makabalik na pug ka dito dayon kung makagawas tong bana ana. Sulngon ta diri. Matod pa so sana ako kay igsuon. Bitaw kuya, mangita naman lang gani ka og lain. Kanang single lang pud. Uy ayon nang ingana. O pa ka mo tagam? Sagbat pa sa lain ako igsuon. Muna nakapahasol sa kong unahuna, Papa Joe, kung angay ba na akong ipadayon ang among relasyon ni Maika. Yes, butan kay siya nako. Pinangga ko niya, wa po siya nagkalisod kay naa siya online nga business. Kugihan kay siya og sa pagkakaroon siya nagsuporta nako financially. Pero mao lagi na, against kay nako ang akong tibok pamilya. Magpatambag ko nimo Papa Joe sa mga followers nimo kung unsa kay angay na kumbuhaton.
Gusto lang ko nga mga idea so ba mga tao kung angayan ba na akong ipadayon ang among relasyon ni Micah. Daghang kay salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa akong kaagi Papa Joe ug dinhi na lang kutob ug magpaabot ko sa imong mga tambag ug tambag sa tuang mga followers sa imong YouTube channel. Kini ang imong magtatampo Timothy. Mayong adlaw nimo Timothy ug sa tuang mga viewers karon sa tong YouTube channel. Ay mo kalimot pag-subscribe ha o click sa notification na button para ma-notify mo sa mga bagong istorya. So kamo diha, comment na mo kung sa inyo ikatambag kang Timothy. Okay? So I will not say nga akong advice precise o kuha na siya kanang epektibo. Who knows, among sa mga comments sa ubos, makuhaan ni Timothy o idea. Pero kung ako pasultion, Timothy, why not? Everybody deserves a second chance. It doesn't mean nga sama sa imong kinabuhi nga niyon ka nga it doesn't mean na nakapatay ka, bad na ka. But syempre nakapatay ka, bad yung ka para sa mga mata sa mga tao. O even you, kabawad yung ka nga bad yung mo nabuhat. Tungod na sa pag-decide nga wa sa saktong pangunahon na init imong uwa atong panahon na. So, kung karong panahon na mo decide sa ka nga ikaw ra basin og magmahay sa ka. And it doesn't mean nga daghan og bana si Micah. Well, biyaan na sa kaniya. Sama sa na nimo. Siguro napriso siya sa iyang sitwasyon nga hilig siya og bad boy. Pero karon nga nakagawas na siya uban nimo, basin og pareho rasan mo og tumong nga ginahan na mo nga magbag-o o mausab ang dagan sa inyong kinabuhi. O gusto pa, I don't think wa man sa nimo gisulti kung pila edad ni Micah, no? Doon na magyuy katagbawan ang usa ka tawo. Depende sa klase sa katagbawan nga maski matagbaw ka ginahan ka nga mubalik pag-usab. Sama sa nitabo ni Arlene nga matud niya natagbaw na siya sa material nga mga butang pero after a while nibalik na pud siya. So ako ina, wa ka matagbaw sa imong kinabuhi dito sa sud nga 50 na ang imong edad. Do you think nga imo pang usik-usikan ng imong panahon nga nahabilin ning kalibutan na sa edad nimo nga 50? I don't think so. I think you've learned a lot based sa mga tao nga imuhang nasugat-sugatan dito sud sa bilangguan. Nakita jud ka ang klase-klase nga mga problema o hinungdan nga napriso sa sila. Pero di sa ka makaingon nga sila tanan, ingana na lang yun kang hilad. Doon na lang yung mga butang nga nagtukmod nila nga nung ingana. And about ni Micah, maybe doon na lang sa yun nagtukmod niya nga nung ginan siya og bad boy. Maybe psychologically, nagkinahanglan siya og somebody nga murag isog nga mao'y mulaban niya. O iya sa nang nakita diha nimo. But with your good deeds, ma-apply na imo nga to niya sa hinay-hinay nga makatuon na siya nga mag-usab-sad. Okay? So di ko masulti nga well and good ang akong advice nimo karon ha. So depende ra gyud nimo at the end of the day ikaragyud ang makatubag ana. But scroll kay daghan ng mga comment ang ato ang mga subscribers diha. Lahi-lahi mga idea. So ay lang sa mo paglalis sa mga comments diha. Kuan lang kanang respect lang. Okay? So again, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa tuang episode karon ug daghang salamat kini inyong ubos nga alagad, Papa Joe.